Nanaka mi sa Binagsor, which is ang highest peak diri sa among lugar daw. Ug namin na experience nga grabe ka kulba og sure ko dili gid namo ni basta-basta malimtan. Ug ako nang i-share sa inyo karong taud-taud. So here's a day in my life as a multimillionaire, kugihan, independent ug very pogi nga influencer. Time check, 4 AM na. Paggawas na ko ana sa among balay kay moadto na ko sa among meet-upanan. Ug kani nga mga oras gyud ang ganahan ako magbaktas-baktas diri sa highway. Kay aside sa walay iro diri sa highway, kay grabe gyud ka peaceful ug bugnaw kaayo ang hangin. Ug kung nangutana mo unsa na akong gidala-dala sa akong likod ay kabala ka kay dili na shotgun. Espada na ni Tanjiro. Naabot na ko sa among meet-upanan. Alas 4 gyud ang among sabot nga magtapok ni diri ah. Pero kabalo na mo sa mga Pinoy, ug nag-expect na gyud ko daan nga late gyud na sila. Pero ako never gyud ko na late. Dili man gyud ko pure Pinoy tafan, half ko. Half Filipino, half Kambuay. Ug kabalo pa mo, katong bata pa ko, grabe gyud ako char. Diha abi sa gilain ako na lang yung gi-enjoy ang ka-peaceful sa palibot ug ang kanindot sa panahon. Nag-check na dayon ko sa oras diha kay kagaina pa man to ilang giingon nga padulong na sila. Ug sa wakas naabot na gyud ang ako ang kauban. Ug wa ko nagpalibak ang isa, murag gyud sila nagsabot, nagdungan gyud kaabot. Ug nami isa pa kakasabot pero wala gyud nito nga di lang gyud ako isaba nga sirod nito siya. Pinaingon pa to siya kagabi, nag-alarm na daw siya. Ang hinuon ang iyang giingon naman kay mag-alarm wa man sa niingon nga mumata. Tama. Ug naabdan mig alas 5 tafans. Kaya naman mi malabyan nga amo ang amigo. Amo na lang siyang hapitan bahalag kami na mupukaw sa iya. Pero bahala nagmaalas 5han basta dili lang drawing. Pero mas nindot pag idunta na tog nakasayo-sayo may para maabtan pa namo ang Sea of Clouds. Pero basta bahala na lagi basta dili lang drawing. Balik-balik. Kagain na ra pud nagulot-hulot among isa ka kauban sa amo ah. Ug isabay pud sa amo ang amigo ang iyahang mga igagaw kana sila mga bata nga nasa likod. Sa tinuod lang nabala ka gid mi kay nagulan-ulan gid kagabi. Ug salamat Lord gid kaayo kay nindot gid kay ang panahon ug wa gid nadaot ang panahon. Unsa? Ang kanindot pud ani Binagsor tafas kay dili gid kayo siya layo. Mga 30 to 40 minutes walk ra gid ni siya. Pero depende na gid pud sa magbaktas kay grabe gid kahangak. Parehaan na bago pagay mi nagsugod, grabe na nako kahangak. Dugay na gid ko sig panghagad sa akong mga barkada nga manaka lagi mi diri ah. Para may na lang lagi masingutan pud ta bahalag pa nagsalang. Na-timingan lang gid pud nga wala koy mall show karon nga adlaw ug bakante pud ni sila. Grabe na gid nako kabuyag guys kay katurag ito nga tungahon pero grabe na nako kahangak. 5 minutes pa ni siya nga binagtasay pero murag kaulio na gid. Pero bisag unsa ka kapoy ang akong maagihan. Padayon na gyud gihapon ko basta ka ang importante kay di na gyud ko outro. Murag nahimo naman motivational speech. Bahala na lagi hangakon basta kay maka-video lang lagi. Tuod ta fans, mas dali na gyud pud diri sa kaan kay 85% diri kay semento na. Kung gusto mo musaka pud diri ta fans, swag masisira ang buhay mo. Char. Advice lang nako katunay ginabati gyud daan nga sakit di gyud dapat magpatuga-tuga. Mao na ko namoy gipang bati. Ayon na lang na istorya sa iya kay wa maghapon siya nakagusto nimo. Birisi ka diha. Pa video ra ko diha nga part ta fan. Pero nalipong na gid ko diha giatay. Ano bitaw patuga-tugag panghagad. Nabian na gid ko sa ako ang mga kauban tafans kasi ko gunong-hunong. Slowly but surely. Dako kay kong pasalamat diri kay nag-relax sa gid taon mi. Grabe umanis like kaluoy sa ako. Kabulong wala ta naanad sige baktas kay ginaal sa rata permis atong katabang. Balang makalipong-lipong tag binaktas basta dili gid pwede malimtan mag-flex. Kita ka ana akong water bottle. Nindot no. Dili ka magkaingon ana kundi ka mo palit. Pero gusto gid ka mo palit ay kabala ka ibutang nako ang link diha sa caption. Ay nasigsa na all diha pag order na. Diha nga part lami na kay akong pamino kay naka-relax gid ang ako ang bagtak. Pero gansi kay ko ani nga water break kay mas taas-taas ilang relax kay nagulat-hulat pa sila sa ako nga maabot. Bago pa kay ta kaabot, manglakaw na pod yatay. Mao tuod ni ang timailhan tafans nga nadugayan gid mig saka kay pasaka pa lang mi naanay panaog. Unya papansin pod niya akong tiil na palutan dayon. So ang taman lagi kwartahan man lagi ta, wa man lagi ta naanad og mga ingon ani nga mga butang. Unya na pod mi nasugatan nga panaog, maguyab man siguro ni sila mga ligid ra unta mo. Char. Bago ra mi nag-relax tafans no pero nakayaka na pug ko sa salog. Yatay grabe ka hangak o grabe ka hawoy sa bagtak. Pero okay ra kay tanawa akong view pagka perfect. Wala pag mi sa pinakataas na ha, grabe na kayo kanindot. Diri na nga part ang dili na semento tafans. Og diri na pud nga part ang grabe ka sagbot og guot nga dalan. Diri na pud nako na realize kung anong nag-short pan ko. Ang kwartahan ba ni akong panit man nang grabe gid akong pangatol tungod sa sagbot. Diri na ko samot gihangak tafan kay bisag gipalutan ko gisuot na ko kung chinilas kay tuod lagi dili na semento. Tapos medyo dangog pagid ang yuta. As usual nabiyaan na pug ko mo nang gilot-hulatan gid ko nila. Ikaduha na ni nga higayon ning pagsaka nako diri sa Binagsor tafans. Og kanang murag gate diha akong timailhan nga hapit na gyud. Og abi na wala na tao kay nana lagi nang naog kagaina. Nara din nakauna sa amo agamay sa pagsaka mo nang naapsan pa namo sila diri Diri nga part naghalo na gid akong excitement og ang kakapoy tungod kay kabalo gid ko nga hapit na gid mi maabot sa pinakataas. Sa tinuod lang grabe na gid kakatol sa akong tiil diha og nagkasamad-samadan na gid pud akong tiil tungod sa sagbot. Og medyo nawala akong kakapoy kay nakita na ko gamay ang view tafans. Grabe kanindot sa sunrise tafans sobra.
Nagsige nagig kog ngisi di atafans mura ko gikilig sa kanindot sa sunrise. Diri nga part makasulti gyud ko nga tinuod gyud ilang ginaingon nga despite all of your hardships. Kalimot ko sa sumpay oy i-search na lang bitaw oy nawala gid akong kakapoy pagkita nako sa view tafans. Awara o. Makaingon gyud kag tama gyud ang ilang ginaingon nga the best view comes after the hardest climb. Tanang kakapoy, palot, kahawoy sa babtak, kakatulog kahapdo sa mga garas-garas sa tiil, kauhaw, dilit na nimo na mabati ang tanan tungod sa kanindot sa view. Makaingon na lang ikag, salamat Lord. Ug diri na itong grabe ka kulba nga part. Kay kung makalingkod na gani ka diri og makatan-aw sa view, dili nakaganahan mo naog og mo uli. Kanang paminaw ba nga pwede ingon ani na lang permi? Kana bang maghinuktok na lang ka og wala kay hunahon nga mga problema? Oo ta fans kay bisag kami mga kwartahan na agid pud may mga problema. Mga problema pud baya may unsaon na paghurot sa among kwarta. Siyempre dili gid makompleto ang atong buntag og dili gid ta mangapi. Awa timan ita fans kung kamo gani na diri tapos mangapi mo mas mulami lagi ang lasa sa inyong kape. Dabi nagtanaw ninyo ang akong naong. Basta gina-enjoy lang nako diha ang ako ang kape kauban sa view. Basta makaingon na lang lagi kag I like the view. I love you. Kita mo anak ta fans kana diha hanto diha. Dili na mo ah. Nindot po sila og trip kay nagluto-luto sila diri na sila namahaw. Og syempre kita man lagi na sila sa akuha og niana sila nga hala sikat man na siya nga influencer oh. So way pagdodohag yatagan minila og pagkaon. Mao ni siya ang isa sa perks sa kung sikat ka nga influencer tafan. Halos tanan tao nakaila sa imo nga tagan gid ka permi og pagkaon di gid ka gutmon. Og while ga chika-chika mi tafans na ako'y nakita nga nakapa-flashback gid sa ako ang childhood. Ang tawag ani sa amo kay utot-utot. Pangalan na ana ang way lami pero kung makatilaw mo sa unod ani lami gid kaayo tafan. Ang lasa anin niya murag ma-compare nako siya sa light nga naay pagka-pineapple. Tamis siya nga naay pagka-aslom. Sobra na gid napulo ka tuig ang akong last nga pagtilaw ani. Inana day ang sulod tafans pero lami gid kay na siya swear. Nataod-taoran naman gid mig tambay no. Mao na nakadesisyon nami nga manguli. Pero before mi manguli ipakita sad ako sa inyo ang view one last time. So diri na mahuman ang ato ang video tafans no. Salamat. Sige bye.